ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man. Ayaw pagbuot. Mangadlaw, nagtiriyang! Mangadlaw! Nas bila dia, nagtiriyang? Wami mga ni para mangita gubot. Inay! Uy, Tuni! Nakakadiya, Tuni. Nanaday ka diha? Ay, musod mi ha? Ayaw! Ano magsud? Lo, bubuot. Naibawad ako! Kisa nagbarang ni Bilya. Oh, kisan man? Ang imong uyab, si Luis. Siyang nagbarang ni Bilya. Wala! Hoy, ay po tagal tabi ha, Tuni. Niyati na ka, Tuni. Yati ba daw? Ikaw ba? Ngita ang gigagubot, ha? Ngita ang gigagaway, ha? Oo! Ngita ang gigagaway? Kaaway! Aw, kaaway! Bito lang ko na. Kaya kung gilog lang kong kalipay. Yabag ng taon ka, Tuni. Yabag. Mura na nikopos ang utoks mo, ha? Tanong kung taong gilugan ka ni Luis. Sabi ni naan ni mga gilugan ka ni Luis, ha? Si Tinay! Lo! Agoy, Lo. Tuni. Ay, pagdambong, nagsigang mata ni mo ha? Lo! Kaya wa mahitabong na himo ko imo. Kagtarong ni mong utok, no? Tarong. Oy, Tinay, tarong ko sa una. Sa upa si Luis. Pero nayabag ko ron tungkol sa demonyo mo uyab. Ay, asa ka, Tuni? Pasagpa ka? Magwa magaling! Kanis ba'y tinay na ko, ha? Yun nami kasuod. Iyang sulti, ako ang mubuhat. Sige ba'y tinay, ina mo sagpa karon. Ina. Usbiron. Ah, sige. Isagpa, tagaroon, mas di mo pa na ko na si Tuan, Luis. Sakto ha! Unsa na? Ikaw ah. Ibaw ka, Tinay. Sultihan talaga, ha? Gusto man? Kung di yan demonyo si... Kaya si Luis, hagito na ko siya. Ha? Kung di siya demonyo, hagito na ko siya. Mag-abot din sa simbahan. At may magpatay dito. Oh, man. Ugatan niya. Sila nagyabang na mga Tuni, oy. Bisan sa naman lang masud si mong utok. Ay, tino, Tinay. Ingon tina nga kamahal, Tinay. Ngandam ko magkikamatay tungkol sa kugbali mo. Lo. Suta ni mo duklo, noy. Dukla. Okay. Gara na ka, ha? Gara ka. Lumping na. Tawagan mo ko ba ka? Lumping sa. Lumping Ikaw ron. sige ang imong nisog eh. Pero tino mo gamaya, putot kay ka. Ita. Ay, nagsabi ng itason. Ana, Lumot ada ba? miglangan na Tuni, oy. Dali na. Ay, Tinay. Advag siya sa bilya. Ay! Ay, sabi bisag dito sila eh. Mutabang na gila siya. Bisag iyang pangkaway ang tabangan. Tabang gila siya. Ikaw ba? Ikaw pa. Saan naman taon ka eh? Kaya mukat na. Okay mo. Ding, mali usultin mo ha. Magmahay ka sa yung paglaban ito, Luis. Magmahay ka! Mahay ng naong mo. Diyan na kay. Lumiya gini mo. Sus! Balik! Ito pasok ka! Balik! Ang tato! Wala! Mali no! May adlaw na kamutubos kong penalty! Nanibunyo ka na, Luis! Palayo mo sa akong anak! Palayo mo! Dali! Magpalayo na ta dili! Dali, Ding! Dali! Ding, nausag ka to si Bilyan, no? Linong masakaman sa kumaduol sa kukwintas. Ang sombre siya rito. Kuan, kanabiding, nakasiguro na ko nga kini akong kwintas ang nakapasok ni Bilya. Hilo ni para niya. Tinuod yung nagisulting lula. Ay, saan ka nagwintasan, no? Ikan lagi ni Luis. O, tinood nga niyang gisulti nito ni nga. Barangan si Luis. Ding, at ito si Ana ha. Way unay. Bigo ba yata? Oo, yung bitaw ko. Sige, di na lang kumuto niya. Pero murag tinood sa bang yung gisulti. Alam na Ana, Ding, oy. Dili na daotan si Luis. Bay tinay. Mayo kay na kuno na nagaspagkalma. Wala ka mag-uol nga nawa si Luis. Wa mo gud siya mawa. Awa, di ay? Isulti na ko kunin mo. Nakita lagi ni sa kong damugo. Huwag happy na ko. Mahapil lang sa di ay ka nga magkita lang mo sa imong damgo. Oo. Happy naman ko, Ding. Kay misulti man si Luis na ako. Nga dili ko mutuo sa tanan ako makita. Ha? Ding? Mao ba? Mano ka? Wa man. Ay, sige Ding, mamauli na ta. Kay ganahan ako mo gabiin na. Ano man? Ganahan ko magdamgo na sab ko. Aron manuri na sa amin sa busay uban ni Luis. Sige na, Ding. Alin na, Ding. Oo, musunod ko. Murag yun nalain ng pangisip ni Baytinay na ko. Ug iyang linukan, murag lain na yun. Ay, kaluis ako gamita. Biyag yun yung kalibog tungod niyang kugma ni Luis.
din ang bahay ni Luis. Kinahanglang mapamatudan ako sa mga tao ng dapita. Usa ka demonyo si Luis. Usa siya kabarangan. Hoy! Luis! Abli ng putan! At tumaga ko demonyo! Hoy! Hoy! Kinsa ka? Oh, isa ba ka? Ganun nga alam ba mong mong naong? Masulikat ba yung mata? Yan, ka ba? Aron manaway sa akong padagwan. Kuan, ni ako kay gusto ko mag-insulti na ng Luis. Naibaw ko. Gumawa ni iyang bay. Gusto ka. Mao ni ang iyang bay. Ganong nangita ka man niya, ha? Tun kinaibaw ko. Nga usa siya ka demonyo. Oh. Sige lang matay mo. Ganong, gingalan mo og demonyo ang akong agahon. Tun kay sukad na maabot sa kinabuhi ni Tinay si Luis. Daghan lang mga kibulong ang hitabo din sa mong dapit. May gipatay na. Kung karon, si Bilya, mura nag-uwo. Di na magawa sa kwarto. Mahado ang adlaw. Kung magsige nagyaw-yaw sa nga ni Luis. Tinood ba ka ng imong gipanulti? Magawasan ang imo gaon. Magawasa. May pahuay siya. O kung ako pa ikaw, dili ka nga magdugay din sa among dapit. Ano? Tun kay demonyo ko. Barangan mo. Dili kami mga demonyo. Nagpuyo kaming malinaon ining dapita. Tambag lang. Ayaw kontraha ang akong agaon. Kay dili siya dautan. Kinsa ba imongan? Ina, istorya din ang lalaki ang ilugan niya ni Tinay. Makaabot ka na kaniya. Ay, pastor si Guangay. Sinandaan ko na. Pero, di ito mahunungan. Kinahanglan mo gawas ang tinuod yung pagkakamo. Lamig kay kang muutanda. Tinay, kumusta naman ka? Okay naman ko lang. May pamagdagan akong utok. O sa man, nagkasulti na ka mo na ng Luis? Wala. Nakasulti lagi na sa mudamugo. Unya, magkita na sa may kang gabi eh. Lo! Naunso ka laoy. Apo ko! Ano, may hilak man ka? Mas mahiti nga libuang ganin mo ka na tawhana. Kay mauna siya ang gisigihan o yam-yam ni Bilya. Buti pa sabot nga siya sa magdakaigon sa kahimtang ni Bilya karon. Lo! Elmo, kumusta ang kalihukan karong adlaw? Maayo kay nagmata ka na, agaong Luis. Unsay balita? Daotang balita, agaong Luis. Unsa kini? May lalaki nga miyani kaganinang adlawan. Kinsa siya, Elmo? Tuni ang yangalan. O gihingalan kaniya og demonyo. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.